Karong buntaga mga kapuso sa Spotlight Kuryente ang atong hisgutan. Dunay mga nireklamo karong bag-o kay mitaas kuno ang ilang bill, ilang balay runon sa kuryente dinhi sa Metro Cebu. Mga tagkatin-awan kabay ni mga kapuso. Kumusta sab ang estado karon sa demand ug supply sa kuryente dinhi sa Metro Cebu? Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang Reputation Enhancement Head o ang tigpamaba sa Visayan Electric, si Ma'am Queenie Bronce. Good morning, Ma'am Queenie. Welcome sa programa. Kumusta ka karon, Ma'am? Good morning, Nico. Good morning sa mga viewers no karon sa atong programa. Okay ra ko, ikaw kumusta sad ka din ha? I'm good po, Ma'am. Thank you so much for joining us this morning. Ma'am, unahon jud nato kining mga issue, mga pangutana karon, Ma'am, kay daghan ang may paabot sa social media sa ilang concern sa kalit kuno nga pagsaka sa ilang electric bill, Ma'am. Unsay explanation ini gikan sa Visayan Electric? Nico, no, naay two main reasons nganong ni saka ang atong kuryente start sa March ug sa April nga bill. Ang una ana is nisaka gyud ang generation prices, no, ang generation rate. Ang among pagkwinta, ang pagsaka niya kay mga 40 centavos gyud or about mga 90 pesos kung ang 90 pesos kung ang imong consumption is 200 kilowatt hours. Ang usa pod ka reason, Nico, is init gyud kaayo ang panahon. Kung init ang atong palibot, Nico, mas grabe ang pagtrabaho sa mga motor, sa atong mga cooling appliances. Na unsa man ang mga cooling appliances, kanang mga aircon, refrigerator, and even our electric fans. Kung tanaw nimo sa imong bill, no, kay naaman na gi-divide man na because of the IPIRA law, gi-unbundle ang atong mga rates, so makita na og asa na padung ang atong gibayad sa atong kuryente. So makita nga naay generation charges, naay transmission charges, naay distribution charges. Now kanang distribution charges mao na ang moanhi sa distribution utility sa Visayan Electric. And that only consists mga 15% of your total bill. Kanang generation, gikan na siya, muna siya ang atong gibayad sa mga power plants na nag-generate og power. Dili na siya kinanglan aproban ni ERC or ni DOE because volatile na siya or mag-usab-usab na siya because magdepende man na siya sa price sa market. So ang karon ang ni-drive gyud sa atong pagtaas sa generation rate kay kaning increase sa prices sa coal o increase sa prices sa bunker fuel. So mo man ni saka, so ni saka pud ang atong generation charges. Doon na kay kwintada ka ganiha, Ma'am Queen, unsa to kung pananglit usa ka balay magkonsumo og 200 kilowatt hours, so pila ka pesos ang madugang sa ilang bill? Mahog nga 90 pesos ang increase sa bill. Kumusta na og paghisgot ta og demand ug ang supply sa kuryente sa inyong service area sa Visayan Electric? Naara gyud tay enough supply of power kay since the start of the pandemic last year, Nico, wala pa gyud ta naka fully recover no nga sa pareha sa demand sa pre-pandemic days, no. Ang driver sa atong demand karon is residential kay ang mga tao naa pa man sa ilang mga balay. Buot pasabot, Ma'am Queen, wala kayo tay masinati nga mga brownouts unless kung dunay mga unscheduled nga mga repairs. Brownouts, wala kaayo unless it's an emergency o scheduled. Usa sa mga causes sa atong outages, kay kana yung mga tabanog nga mo lukot sa atong, mo tanday sa atong linya. So, pahimangno sad ni sa mga viewers nato nga dili mulikay lang gyud ta og magpagpalupad og tabanog dool sa linya sa kuryente. Ma'am, you were saying dry season karon, ting init, kasagaran, daghan sa ato mga kaigsunan nara sa balay, of course kay work from home, nag-eskwela sud sa balay, ma'am, pero kadaghanan sab sa ato mga kaigsuonan, mga kapuso, ato mangayo sabi sila, ma'am, og mga energy saving tips amo gamiton ang kahigayunan nga pwede ba maka-share ka namo og gamay nga mga tips, ma'am? Ang number one gyud nako nga tip ni kuno kay kanhi atong paggamit sa aircon. Kung naamoy plano nga mo palit og aircon, make sure nga ang aircon nga inyong paliton enough nga maka pabugnaw sa lugar nga inyong butangan sa aircon. Dili man na ingon nga kay mo palit lang kog aircon and then that's it. No, mangutana jud ka sa imong palitan, mingon ka nga inani kadaka ang room nga akong butangan ani nga aircon, enough ba ni nga horsepower.
kinanglan limpyo ang atong aircon. Kaya ang hugaw nga air conditioning unit, kusog mukaon og kuryente. Unya, kadupong mga refrigerator, so kay nindot kay inom og bugnaw karon, ang mga ice ug ang mga ice candy, partigyong daghana ron no. Dili na to permi abli-ablihan ng atong ref. Kay kung magsigi kag abli sa imong ref, init ra ba sa gawas, ang temperature sa sulod magsigi na siya og apas para ma-meet niya ang temperature jud nga desired no nga kung unsa imong giset sa imong refrigerator. Ma'am Queen, muhabol lang ko day question gipadak kanamo gikan sa ka viewer ma'am og netizen ma'am ning comment. Ngano kuno nga pirmi ninyo nga i-shutdown ang kuryente kuno ma'am kada 6 PM sa barangay sa may Lusaran area? Dili na siya shutdown, Nico, no? Ang system sa Visayan Electric kay automatic na siya. Every time nga the system detects a fault, nga nang naay murag problema sa linya, mo automatic na siya og paong. And then, mo automatic sa na siya og siga. I-attempt na sa system, kay automated man gud ni ang among system, i-attempt sa system nga pasigaon. So muna ma-experience sa mga tao nga murag mingon sila nga nganong na-disco man mo Visayan Electric. Dili na siya disco, reaction na siya sa among system. Alright, to cap this off Ma'am Queen, mensahe nimo sa atong mga viewers karon gikan sa Visayan Electric. Katong mga customers namo nga nay concern sa ilang bill, pwede ra gyud nga manawag mo sa among customer service hotline nga 230-8326. Pwede sad mo chat sa among Facebook page these venues para maabot maka-reach mo namo are available 24/7. Thank you very much, Nico. Alright, daghang kayong salamat ma'am sa pag-uban kanamo karong buntaga paghatag og katin-awan sa mga isyu sa kuryente. Makapuso gikan sa Visayan Electric si Ma'am Queenie Bronce. Salamat Ma'am Queenie.